No, si Mama guys na naunggoy. Kuya Ken Ken! Hi guys! Love. Hi. Kumbati! Eh, sa manasud ni mo, Kuya Ken Ken, sud mang kaplang bangka. Ma! Mapay pagmata guys ya. Good morning, Kimyat Kimyatin. Kimyat. Kimyat. Good morning, B. Ito pa mas Kimyat guys. Buka naman to ganina. Para sa akong Kimyat magsamok-samok. Anya munying munying munying. Ay, sis. Good morning. Atog pa di ay. Eh, napatulid-tulid man to ah. Patulid-tulid guys eh. Eh. Kimyat! Good morning! Good morning! Ato tas tang batungan ta, ban ka? Be? Ha? Ban ba ka? Pastilan. Guys, to pabuti na siya. Diyan na hang balik ka na guys. Kaya aris ako na rin sa lampasan na kilid. Good morning. Good morning, Kimyat. Good morning, Kimyat. Gusto mo suan? Ilam na kag Milo? Lambing-lambing pa guys, ang mga bibi Kimyat. Nga na lang sa ini kabuntagas, lambing-lambing, lambing-lambing ni Mama. Lambing-lambing pa guys, ang batang gamatoy. Asang sa gibuan dato guys kilid sa kalsada. Ang mga kuyas maglaba man sila silang mga pakpak ron. Maglaba na sila silang mga igunaray. Kaya gahapon na human na makuglabas sa mga labhanon, mga pang-eskwelahay nila, ilang panglakaway, hanang nalabhan. Pati ga mga askimkim, kapapagabril, gaha. Ah. Agilahan na laman ros mga kuyas, gaya agilahang. Kaglamok uy. Agila na lamang labhan guys, agilang mga unaray. So hanang gibaba dato powder daan kaya aron mga tangtang na daag mga buling-buling. Dali ram puto pa ng tanga nila. Eh, babad na daan. Nagsagibo ko na to guys. Kay sagbot na, tagas nagsagbot. Mintras ning init pa. Nga, pahak-pahakan. Madyo na laman, di mo. Tagas ug mazog sagbot na to sa kilid sa karsada. Inom nagbibi na magmaylo guys. Parisan ni Jagpan. Si Kuya Gael po ito, nagsadog labas ilang mga unaray. Hukas kay dito man na maligo. Hmm? Ang batang alimuntanan og lawas. Ito ah, Kuya Gael. Labag sadyo. Dapat daga mang dalaging ding. Nang inom nagmaylo. Parisan. Kaliguon ka. Di, liguan ko, liguan ko puti, tunawon. Pag naon ka. Kandingan day ka. Na, ka. Arang man sa kakadyo ka ulit og tubig ba? Agahaga guys. Ininit water every morning arong maka deposit ko siya. Amay Milo everyday, kakimyat, taga mama ininit. Butangan ha usahay og dahon sa kuan, dahon sa karnaba guys or guyabano parang lami. Dahon sa lubi. Iyaw baga jag dahon nga kuno sa lubi guys. Anta na na day. Kaya guys kay pa was mga kuan. Ang kanan na na dali. Karon maka busog. Aw, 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 aw. Alipad ang Kim Kim guys, nakakita ang helicopter. Tuwa. Tuwa na yung service, nilakaw na. O, nilakaw na. Gok doon mang Kim Kim mag helicopter. Mong gok doon Kim? Gok doon nimo? Guys, ang sagibuan na rin. Labong kuan pa, buntag pa, wa pa init. Ang kuwag masagbot ba? Day, ato ra kasuday. Ato ra kasud ka kay na motor diha. Tawag ako ma. Nga tawagon man ka na ha. Tawag ako na nalabay airplane tawag ako. Ungnay mo labay ang airplane. Pastila. Una ko na mo labay airplane guys. Tapatawag ko na si Ja. Kinuok ko. Eh. Kap. Ah, sari lampasan na rin karjut guys. Kalabong mapagjuta. Ako, gusto ni mama. Ikaw, guna si Mama B. Ang gunahan dari guys, labong mapaagjuta. Kaya sa mabunak-bunak na, di na ko kaguna. Aras ugma. Extra ra ba kong trabaho ugma guys. Di ano. Work na ba sa mama tomorrow? Wala guys, ang gipangguna dari mga benget-benget dari sa mangkilid. Dan Ang camera girl si Ilya guys. Ano guys, gunahan ka labong mapagluta. Mami, Rama. Yan ara guys, sarang hapaw-hapawan. Ay, arong sa mga sapid. Pisik ka na ko ni mama. Lairing ka ma, pisik-pisik. Okay. Ano guys? Mama, bidyuhan na ako sa boot man. Nice no? Yan na guys, tangtang ng masagbot. Parang ipagpapakan guys, karon nga hapaw-hapawan kay arong ano ba? Di na ma? Pango na ma? Ah. Guys. Na guys, taman ako danha guys na. Taman ako na. Taman ako na ng sagbota. Daliran ni Zay nga ni guys. Basta sinunod si Jani mo guna. Dali ra. Nay may nga ni ba? Ang piang nga naman ni masagbot guys. Kung di ta mga sapid. Yes no. Kung di mo sapid dari mo labay ba? Karang Bermuda din na sa tangtangan guys kay okay ra nang Bermuda diha. Karon ra. Sagbot dari. Ang lukluk. Nalala mo be kay narabay sundang dari be. Para mga kuan na rin guys, sagbas-sagbasan. Okay. Ara good guys. No, gamay na laman. Kimiyat eh, kagaraon guys eh dia. Muna izan trabaho dari ini kabuntag dan dagan. Mama Jo, kiti-kiti. Nakiti-kiti guys, nakiti-kiti, nagdagan-dagan. Mandama ka day. Karaan jud eh. Padaplin mo hag na yung motor ha. Human ako dari nga side. Oh, humana na hagpakpak guys. Eh, mazul naman. Ah, parang silhigan ron. Eh, sa zo pampos kabuntagon. So, dari na pod, hanap rin pakpakan ngadto padung. Pa man. Panahon man na dari guys. Paning pangpakpakan dari dia. Oh! Bye-bye tali. Dari na po po guys. Mag guna-guna. No, si mama guys na naunggoy. Mama na mo nagunggoy. Ako kugunggoy guys, yung skin niya. Day. Monkey mama day, monkey mama. Kumbati pa diha. Kumbati pa diha kuan sabit-sabit. Kumbati yung mother. Bala ka diha ma. Natuog na ko ung Wala ka. Ka? Bala ka natuog na ko darhi. Wey! Tiwas ako dali guys. Sabaan ka ma. Labong mo gid pagsagbot kay manag Ah! lara na ni. Aw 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 aw. Aw aw aw. Asa nga sa libuan labong libo pa. Dapat sa libo guys. Ay. Dung agat. Gat. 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 Gat baka nang Si Kim Kim mo'y camera girl, guys, na. Si Kim Kim mo'y tig camera na ho. Kay doon. Ladyo man ko ani mo ma. Kuya Ken Ken. Hi guys. Love. Hi. Kumbati. Eh, manasud ni mo Kuya Ken Ken sud man kaplang bangka. Ma. Kus kakanta. Kus ka bakan. Kus ka. Kumana ko Kim Kim ang labaday. Hoy, sige makatubang ma. Kumbati madir. Kumbati madel, gikan pa nga sabi-sabit eh ha. Uy, uy ako guys. Sige, balik, balik, sige, balik, sige, balik. Guys, hampak na natin sa boot. Naalagi tingog baki, nan, buntang man, naalagi tingog gabi baki. Ganito yung baki. Gabi eh. Ano ko may tingog baki guys. Ha? Bang na. Oh. Bayro naman yan ha. Naatingog baki gabi eh. Ha? Naatingog gabi baki. Tingog baki. Na, ano pa doon? Dato nga side guys, humana. So dari na lamang ko na nga side guys. Kaya. Mana laman rin ang tuwasan. Dali, ma. Thank you, Kimia. Thank you. Daghang camera girl nga nang gagwapa, guys. Humana ko diha dapit, guys. To ah. Palapad. Dari na laman nga side, dari da. Dari laman dapit nga side, ana may hantiwasanon, guys. Dari laman guys, hantiwasanon. Laman guys. Si mama na ungkoy lagi na nakaw pa. Yun, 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 yun. Kung gisang mama, sila. Bali. Sila magnaw kung guida, importante hinlo. Parang Wala para kong sabit-sabit man ka. Sabit-sabit ka. sabi-sabi. Sabit-sabit ka ora unggoy ba? Yaw, huy. Ayaw goy. Bala ka goy. Ayaw, huy. Ayaw ma. Ayaw ma, mamalot. Lami mangguna guys, basta maagruta. Na nakalingkod. Oh, aray ko. Aray. Uy, badi. Ay, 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 ay. Naunggoy. Ang camera girl guys. Sige, pindot. Sige, pindot. Harap papakan dari. Baga-baga sagbot. Baga. Di man ang, di Una man. gamiton guys, inig pangguna na mas mon trabaho kani ya. Hangi practice, o hangi train og hangi suwadan bag maadto ba? Lain to ma. Rato jatut. Ha? Jatut to. Adyo to. Jatut lagi ka ng kanang jatot ba na kanang jatot ba kanang tago sa pa. Naday jatot. Lagi. Kita laka jatot ma. Asa batit ani mo? Na naglingko diha sa baan. Katong una? Sa baan ka nga batang jatot. Kubot og kamera. Kubot mira ka ng gubaon na. Sabaan ka, gulok lingkod sa bato. Asa ba to dapit siya? Asa to ja? Asa to dapit siya? Katong jatot. Nada sang daan naglulili. Ambot siguro ni jato. Sa to day. Wow. Ate to. Ha? Si ate to. Kaila. Si ate to labay. Ate, ate, ate ha. Katong labay ba? Taga sa mga ate ha. Saan yung panguha day? Paandahan niya ba? Manguhag udot sa bayabas guys, eh, nga kanon. Kada buntang sila sa guys, manguhag udot sa bayabas, nga usap-usapon. Murag karaang tao ning basihan eh. Kato nanguha ko nga usapon, nanundog dahil siya guys na. Isa to, isa ko ni mama. Dahon sa bayabas. Kana imong gikuha. Na may mong bayabas dash likod guys na dako dako na. Sayang amo ra ning silang pamidaan tanan. Ay, babaw. Pati agnang ka guys, to aron naghana nagbunga guys, ta buyag. Ha. Pustuno na sila. Sigihan man na maghaling. To. Naghanag ilang bunga to pa hantod dato si babaw, naghanag batin-batin. Kaluyan sa Ginoo mga buhi na. Aw, daghan na pagatang nangka. Mas sige ko kaon. Madyo lang mga buhi na sila tanan guys. Kaya rong makakauna pud mig nangka dari. Yeah. Puhon na mura na silang pamidaan dari guys. Yun naman. So guys, hinlo na dito. Nakapahak na, dari pud. Hinlo na. So dari na laman, gamay na laman guys. Aghang gunahan. Sige day, alay na day. Kuha pa ko niya basta. Anday. A few moments later. Ay ko ano. Hapon na guys, ahan ang pangsilhigan rin ang mga ginuna ganihang buntag. Kaya na ning dubduban dadto to ah, paaso datos nangka. Oh, silhigan ni nga to padong guys kay arong ihaling ni dadto. Maduna ni paaso-aso. Aso-aso guys, adto to ah. Puno as nangka. Oh, daghan to isang bunga. Yes no. Ay, silhigan dari guys, karong ma hinlo in town daring kikiliras among bahay. Ang hinlo ko una. Dili man to nang hinlo daan dari gato ang kaugalingon. Sa tamang hinlo dito sa lain.